May muntag sa tanan mga kaigsunan ninigtak na usab magasugod na pod kita sa pagbahin-bahin sa pulong sa Dios. Pinaagi niining mga pulong sa Dios kita makakatong og dugang kahibalo mahitungod sa kamatuoran dinhi sa Biblia. Og salamat mga kaigsunan nining adlaw. Ang Dios mahimaya sa matugsa sa atong kinabuhi. O gumadto na punta sa pagsugod, sa pagpadayon sa pagisgot sa pulong sa Dios. Atong padayon ng pagisgot kining gisgutan sa Biblia nga ang grasya. Kining grasya mao kini ang gisgutan dinhi akong pagbasahon sa sinulat ni Pablo sa taga-Episo kapitulo 2 bersikulo 8. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinagi sa pagtuo og kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. Dili tay tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Mao kini ang kamatuoran nga gisgutan sa bagong tugon mahitungod sa kaluwasan nga gihatag sa Dios pinaagi sa kamatayon ni Kristo Jesus diha sa krus sa Kalbaryo. Mao kining gitawag og grasya nga walay tumbas, walay ingon nga kanang way bayad. Tungod kay kining grasya mao kini ang gasa nga kaluwasan sa mga katawhan nga motuo sa pulong sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Muna nga salamat mga kaigsunan sa gisgutan dinhi sa Biblia sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niana iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan mosalig kaniya dili mawala kundi makabaton sa kinabuhing walay katapusan. 17. Kay gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang paghukman sa silot, kundi aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Ang mosalig kaniya dili paghukman sa silot, apan ang dili mosalig nahinukman na sa silot, kay wala man siya motuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Mao kani ang tanyag sa grasya pinaagi sa kaluwasan sa mga katawhan nga motuo sa mensahe dinhi sa bagong tugon nga pinaagi sa kamatayon ni Kristo Jesus ang tao mapasaylo sa iyang mga kasalanan. Mao nay kamatuoran dinhi. Mao nga kining grasya usa kini ka kasaysayan sa bagong tugon nga kinahanglan masayran sa mga katawhan labi na sa tanan nga nagbasa sa Biblia. Mao nga kining grasya walay buhat nga ikatumbas kay kini gasa sa Dios nga kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Una, kay gisgutan sa mga buhat kapitulo 4 bersikulo 12, way laing nga ngalan nga gihatag dinhi sa ubos kun sa ilalom sa langit ngo dinhi sa ibabaw sa yuta kundi ngalan laman ni Jesus. Walay kapasloan lain bisag unsay mga paagi sa tao mga buhat unsa diha dili pwede nga alisdan nimo ang ngalan ni Jesus kay mao lamang kanana ang hatag nga kaluwasan kung grasya nga walay tumbas, walay bayad. Tungod kay mao kini ang gikinahanglan sa tao nga pinaagi lamang sa pagtuo. Kay ang pagtuo naggisgot ang Biblia nga dili kay makita nimo kundi kini pagtuo sa kapaglaom nimo nga pinaagi sa pulong sa Dios nga imong nadawat og imong nadunggan nga mituo gayud ikaw sa katuyuan sa Dios sa kaluwasan nga gibuhat sa krus sa Kalbaryo ni Ginoong Jesucristo. Mao nga kining grasya alang kanato kay sa unang panahon walay grasya, mga kasuguan sa una. Tungod sa nagsobra ang kasalanan, nagkadautan ang mga katawhan, midugang ang sugo, apan tungod sa grasya sa kaluoy sa Dios, wala na'y kasuguan.
Kay diha kang Kristo Jesus ang katapusan sa kasuguan. Kundili si Kristo Jesus mauna ang kaluwasan pinaagi sa pagdawat niya diha sa pagtuo sa iyang mga pulong. Mao kini mga kigsunan nga way lain kaluwasan nga gikatanyag dinhi sa babaw sa yuta kundili pinaagi lamang sa ngalan ni Hesus. Walay unsang buhat mga pamaagi diha nga tawhanon nga moingon nga mauni mauna kundili pinaagi lamang sa ngalan ni Hesus. Muna sa gisgutan dinhi atong padayonon sa pagbasa. Sa 1 Pedro 3:19 nga niini 1 Pedro 3:19 nga niini siya miadto og miwali sa mga espiritu nga didto sa sulod sa bilangguan nga kaniadto wala man nagpanuo sa diha nga sa mga adlaw ni Noe ang pailob sa Dios nagpaabot samtang gibuhat pa ang arka nga niini pila lamang kabuok sa ato pa 8 katao ang naluwas latas sa tubig. Mao nga sa wa pa mukayab si Ginoong Hesus diya siyang pagkabanhaw didto sa langit miadto sa siya. Mao nga ang Biblia nagisgot nga miadto sa siya sa ilalom sa yuta kun sa bilangguan sa mga espiritu nagwali sa panahon sa mga aton nangamatay panahon sa lunok. Tungod kay si Noe nagwali lamang niadto mahitungod sa pagkamatarong. Kay panahon sa lunok wala pay kasuguan kundi mao kadto ang panahon sa gitawag og hugna sa panahon sa pag-ila sa maayo ug sawdatan. Mao na mga tao na ila na unsay maayo unsay dili. Wala pay kasuguan sa panahon ni Noe. Mao nga sa diha sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus adi siya may kayab sa langit ang Biblia nagisgot miadto sa siya sa unsa gingon dinhi nga niini siya miadto og miwali sa mga espiritu nga didto sa sulod sa bilangguan nga kaniadto wala man nagpanuo sa diha nga sa mga adlaw ni Noe ang pailob sa Dios nagpaabot samtang gibuhat pa ang arka nga niini pila lamang kabuok sa ato pa 8 ra ang naluwas. Mao na tungod sa grasya sa kaluoy sa Dios sa mga tao ngadtong nangamatay panahon sa lunok giadtuan ni Ginoong Hesus giwalihan ito. Og ang Biblia nagisgot nga ang mituo sa iyang pagwali gidala niya nahimong bihag niya ngadto sa paraiso didto sa langit. Mao kana ang grasya, kaluwasan nga walay bayad pinaagi sa pagtuo. Mao nay tinuod nga grasya. Kay kung grasya nga ni gasa na, way bili way tumbas kundili hatag tungod sa kaluoy sa Dios. Mao nga ngayon ngawa si Ginoong Hesus sa panahon sa lunok nga daghan mga tao nga nangamatay. Kay wala pa to'y kasuguan. Mao nga iyang giadtuan didto sa bilangguan, iyang giwalihan. Ug katong mituo kaniya, iyang gidala kauban didto sa paraiso kung sa langit. Mao na gisgutan dinhi sa Biblia. Mao na mga kaigsunan nga ang kasulatan nagsaysay pagpadayon sa kinabuhi diha sa mga katawhan nga motuo. Dinhi sa Roma. Atong padayonon sa pagbasa. Roma Kapitulo 10, versikulo 9 ngadto sa 10. Kay kung pinaagi sa imong baba, magasugid ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo
ug mga tuo sa sulod sa imong kasing-kasing. Nga siya gibanaw sa Dios gikan sa mga patay, nan maluwas ikaw. Kay ang tao mga tuo diha sa iyang kasing-kasing aron mamatarong siya ug siya magasugid pinaagi siyang baba aron maluwas siya. Muna mga kigsunan nga klaro kaayo nga ang grasya tanyag kung gasa sa Dios nga walay tumbas walay bayad. Muna kung naay mga tao nga magwali nga maingon ang ila mo'y insakto, ang ila sikta, ang ilang pundok mo'y kamatuoran, kasayop kayo, wa na sila masayod unsay grasya. Ila ra nagingon pagkasina, mao nagingon ni Pablo, daghang karon nagwali sa kalibutan nga pinaagi sa kasina. Daghang karon nagwali nagtuon sa Biblia aron lamang makakaton og makabaton og yung kabaton kadungganan pagkasikat og mahimong adonahan. Example, pinakabantugan sa atong nasod Pilipinas, usa ka pastor nga giingon nga sinugo siya sa Dios apan wa siya mahibayo nga siya gilimbungan dayay. Sa pagpuasa niya sa kadtong gitawag og Prayer Mountain didto ko sa Davao, ulitaw pasbog ko sanay ikaduha, parehas mig panawigon si Kibuloy. Muna nga si Kibuloy sa iyang pagpuasa dito sa bukid, nagtuo siya nga si Ginoong Hesus may midool niya. Pero may nakita niya nga sungay yawa. Nagpag-Ginoo, nagpa-Diyos-Diyos ito. Mao nga si Kibuloy, mituo o gidihogan siya. Pero ang nagdihog niya, yawa, dili kon Dios nga sa langit, di kon Dios nga balaan, kun dili Dios nga kriminal, Dios nga mangingilad, mupatay og tao. Mao na nga si Kibuloy, klaro kaayo sa iyang pagpanulti nga siya nagpagka-Dios tungkay siya usa ka hambugiro nga tao. Kay alagad ban siya siyawa. Siya nahimong appointed of God niining kalibutana, dili nga God sa ikatulong langit, kundi siya ang nag-appoint niya God's atmospheric God. Dini sa ire nga God, mao ang yawa. Mao na si Kibuloy, makita nimo ang iyang mga binuhatan. O karon, pilay ang armas. Daghan kayo, nagtrain siyag mga tao di ay, pagpangandam nga makapanalipod niya sa panahon sa problema kung kalisdanan. Mao na nga, sa iyang pagsugod, pag intra sa pagkuhan sa atong gobyerno, nagplano na din siya para siya maprotektahan sa atong gobyerno tungod sa iyang mga kasalanan dito sa Amerika. Bisad nini sa Davao, si Digong hibayo ni ana sa iyang mga binuhatan diha, daghan siya kaso. Mao nga ang mga tao nalimbungan ni Kibuloy tungod kay dinihugan si Kibuloy usa ka malamon nga tao nga alagad sa Dios niining kalibutana. Mao nga daghan nalimbungan niya. Karon naibaw ana, nasuta na kayo nga siya tinuod gayod nga mini nga pastor kon magtutudlo. Mao na nga ang kasulatan klaro kayo nga ang tinuod nga magwali, ang tinuod nga magtutudlo, nagwali lamang sa kamatuoran pinagi sa kaluwasan, pinagi sa grasya. Kung naay mga magwali, magtutudlo, wa magisgot og grasya nga hatag nga kaluwasan, kana mga piki, mga mini. Kay ang kaluwasan sa tao, ang kapasaluan sa atong atong mga kasalanan, kundi pagtuo lamang sa ngalan ni Jesus. Kay mao kanay walain nagpakamatay sa krus. Mao kanay tinuod nga mga mensahe sa Biblia. Pero lagi mao nagisgutan na sa Biblia, gitagna na nga daghan karon mga mini nga mga pagtulunan sa babaw sa yuta nga daw magpakamadulonda, daw mga karniro, pero mga lobo di ay, no? Mga yawan unday anak sila.
Mao nga mailad gayod tungod sa ilang pagka-bright mayong manulti. Pero ang tinuod nga magwali nagtudlo gayud sa kaluwasan nga grasya nga walay bayad nga kaluwasan. Mao nga sa pagkabanaw ni Ginoong Hesus, ang Biblia nagisgot nga giwalihan niya ang mga espiritu dito sa bilangguan sa lalom. Kanang gitawag og Hades. Nahibalo ba mo nga kadtong panahon sa daan tugon nga kadtong mga salita nga miadto dito sa kamingawan nga nasuko ang Dios og nabuak ang lupa og libuan ka mga tao nga midahilog kung natagak dito sa liki, largo sila dito sa Hades Konsyol. Mga naibalanggo sila dito sila ditso tungod sa kasuko sa Dios sa ilang paggagahig liog. Masinumbakon sila ni Moises. Mao nga na makita nato nga diha ni ana nga atong mahibawan nga diha ang Hades sa ilawom na sa ilawom sa yuta nga katong gisilutan sa Dios. Mao nga tungod sa kahangawa ni Ginoong Hesus nga katong wala pay kasuguan panahon ni Noe nga nangamatay libuan o milyon, nagwalis Ginoong Hesus ito. Basin pa man og naay mo tuo niya sa iyang pagwali. Pero ang Biblia nagisgot nga nagdala siya mga bihag ngadto sa langit, gikan sa Seol, gikan sa kahiladman. Mao na kaluwasan walay bayad, no? Dili kay unsang mga pamaagi, mga buhat unsa diha. Mao na mga mini, mga piki. Mao na mga gigsunan nga ang pagbasa sa Biblia, ang pagtuon sa Biblia, dili kun maoy pinaka maayo na gayod. Kay Ginoong Hesus nga, nagasusi kamo sa mga kasulatan. Nagtuo kamo nga makabaton kamo kalawasan, apan dili kamo maari nako, di kamo modool. Mao na nga tungod sa ilang pagka-inosente sa grasya nga kaluwasan, ilang gihimo nga negosyo kon pasikatay, palabyanay, palabuanay, mao kanya ang gisgotan ni Pablo. Nga daghang karon nagwali ni Hesus, pinaagi sa palabaw-labaw, pinaagi sa kasina, pinaagi sa tiyan nga maadonahan, mabusog siya. Pero way insaktong kinabubuton nga pagwali, kaya ang kinabubuton gani mo na nagtudlo sa insakto, kaluwasan nga gasa, walay bayad dili reliyon. Ha? Klaro kayo ang Biblia. Mo na mga kigsunan, ang kaluwasan na bayad, diha lamang kang Ginoong Hesus. Mo na igiingon nga tinuod nga pag wali. Mo na biblical kung sa bagong tugon atong masayran kaayo kunun sa gayod ang grasya. Atong basahon din sa 2 Korinto Kapitulo 6. Dagan mga bersikulo pa din pero igo na bisang 2, 3, 4 ka bersikulo na pagasgutan nato kung kita gayod mo tuo. Ini sa 2 Korinto Kapitulo 6 bersikulo 1. Ngadto sa 3. Busa sa nagabuhat kami uban kaniya kami mga muyo kaninyo sa dili pagdawat sa grasya sa Dios sa wala lamay kapuslanan. No? Dili nato ingon pa nga kibala walay kapuslanan ang grasya. Kay kun mo dawat ka mo upan sa grasya pero mayon ka nga ang amo reliyon, pinaagi sa imong pagabuhaton, maluwas ka, dili na ka na grasya. Akong padiyonong pabasa. Kay siya nagaingon, sa panahon nga gikahimutan, ikaw akong gipatalimugan, ug sa adlaw sa kaluwasan, ikaw akong gitabangan. Tanawa, karon mauna ang adlaw nga gikahimutan. Tanawa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Grasya nga ni kaluwasan, wala na'y ugma. Dili pa ingon ugma pa. Naapay future.
Kaya ang kaluwasan karon sa imong pagtuo pagsalig sa pulong sa Dios. Dili ugma. Nahibalo ba mo sa dakong pundok karon nga Kristohanon, nag-angkon Kristohanon, nga ang kaluwasan kuno maluwas ang kamakalag sa tao dito sa purgatorio, million of years. Ambot ko nahibalo ba mo ni ana? Ako nahibalo ko. Kay ako may ako kaila nga dool sa obispo. Unsay ila teaching? 70 million of years ang tao mahilangit, ang espiritu diha sa purgatorio may adto sa langit 5 million of years. Layo ra gayaw na. Wa kanay kamatuoran. Kaya ang kaluwasan karon dili ugma. Ang kaluwasan walay bayad. Bisag entero Biblia imo basahon gikan sa Genesis largo sa Revelation, way ugma nga kaluwasan karon. Anong karon man? Nahibalo ba mo sa bersikulo ngayon, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Kana nga tulo, yesterday, taas na nakasasayan yesterday, pila na ka oras kung ako na itudlo. Today and forever. Kung kanang forever, pila na ka oras kung ako na itudlo, kanang forever o kanang yesterday. Pero akong isgutan karon gamay lang, kanang kitawag today. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Karon nga ni nagisgot og kalibutan. Karon dinhi ka matao sa kalibutan, dinhi ka makabuhat og kasalanan, dinhi pug ka maluwas. Now is the day of salvation. Unsay giingon sa dantogon? Karon na adlaw, ayaw ninyo paghiya ang inyong mga kasing-kasing. Ayaw ninyo ipatingik-tikig inyong mga liog. Mao na giwali na sa mga propeta sa unang panahon. Nga karong adlaw, dili ugma. Nababay ugma, wala na. Kung mamatay ka, wala na ugma. Karon samtang buhi pa ang tao, maluwas siya, mapasaylo siya kay grasya. Karon ang grasya, 2,000 years na kapin. Karon ang grasya, karon ang kaluwasan walay bayad. Nagasa sa Dios pinaagi sa pagtuo ni Ginoong Hesus. Og sa imong pagtuo, unsay gisulti sa Biblia? Akong basahon. Mayo na nato kayo mabasa, no? Sa imong pagtuo, unsay mahitabo? Sa Roma. Nagayon din eh. Kay kung pinaagi sa imong baba, magasugid ikaw sa Roma Kapitulo 10, versikulo 9, ngadto sa 10, duha ka versikulo ni. Kay kung pinaagi sa imong baba, magasugid ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo, og makatuo nga tuo sa sulod sa imong kasing-kasing, nga siya gibanaw sa Dios gikan sa mga patay, nan maluwas ikaw. Kung ang kaluwasan walay bayad. Kay ang tao magatuo diya siyang kasing-kasing aron nga mamatarong siya. Og siya magasugid pinaagi siyang baba aron maluwas siya. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Wanay future, no more tomorrow. Mao na ang grasya. Dini ka matao nining kalibutan ha. Dinhi pug ka mapasaylo sa Dios. Dinhi pug ka makabaton og kaluwasan. Mao na, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Waya mausab si Ginoong Hesus, wa pa buhata ang kalibutan. Si Jesus malolion na mahigmaon, gamhana na siya. Siya ang nagbuhat sa tanan mga butang. Unsay giskutan sa bangtugon diya sa 1?
nga akong sulaton sa atong isgutan kanang gitawag yesterday. Nagisgot ang Biblia nga kung sulaton ang buhat ng Ginoong Hesus sa yesterday. Years, billion, trillion, quartillion years. Yesterday yata masahod o pila ka billion, trillion of years. Konsulaton na niyang mga buhat. Karon ang mga science daghan nakakita, daghan na nakitaan nga daghan mga planeta libuan di ay. Tuwa sa atmosphere. No, tuwa sa kanang gitawag og galaxy, no? Tuwa sa kapunaw-punawan. Mao na nga kung akong tudlo kining gitawag yesterday di ni mahuman og 2 ka oras tulo. Og mao lamang isgutan nato ang today. Karong adlaw. Karon adlaw kung karon ka motuo ni Ginoos, karon ang adlaw sa kaluwasan walay ugma, mao nay grasya. Hatag nga walay tumbas. Hatag nga walay hatag nga pabor-pabor sa motuo ni Ginoong Hesus, no? Klaro kayo akong pag-ausbon pagbasa. Kay kung pinagi sa imong bakba magasugid ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo og magatuo sulod sa imong kasing-kasing nga siya gibanaw sa Dios gikan sa mga batay naan maluwas ikaw. Kay ang tao magatuo sa iyang kasing-kasing aron mamatarong siya og siya magasugid pinagi siyang baba aron maluwas siya. Mao nay grasya. Mao nay tinuod nga magtutudlo nga muisgot og grasya. No? Kina ako mga pagtudlo wa nako ni makuha sa mga humandaan nga libro gikan sa Amerika, gikan sa Inglaterra, kundili ang Dios nagaabli sa akong salabutan. Pinagi sa iyang mga pulong nga ako nakasabot o gilamdagan, giablihan ang akong panglantaw sa pulong sa Dios. Mao nga dili kini gikan sa tao. Sa akong pagpanudlo, sa akong pagwali, wa ko'y gikahadlukan. Kay ang tao gingon ng Ginoos, ayaw mo kahadlok, kundili mao lamay kahadlokin ninyo ang makapatay sa inyong lawas o kalag. Usa lamang ato kahadlokan ang Dios. Pero di ta mahadlok ug unsa diha nga tao, unsa kana mga unsa di kadautan sa kalibutan. Kay karon ang adlaw sa kaluwasan. Wala nay ugma, no? Dini ka matao sa ibabaw sa kalibutan, dini pug ka mapasaylo. Dini ka makabuhat og kasalanan, dini pug ka mangayog pasaylo sa Ginoo. Ug motuo ka pinagi siyang baba. No, mao nay kaluwasan dili ugma, no? Kan Biblia na ingon, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Why tomorrow? Forever na. Kung wa ka maluwas ni kalibutan na, wa ka mapasaylo, unsa man? Forever, forever nimo silot dito sa imperno. Why tomorrow? Why future? Karon ang adlaw sa kaluwasan. Today, no? Kay ang forever man to, ya may tomorrow. Ha? Mao na tinuod gisgutan sa Biblia. Why ugma? Kay ang forever naman. Napabay ugma sa kaluwasan, wa na, forever na. Kung ang tao may langit, forever ka sa langit. Kung ang tao walay Dios, imperno siya forever dito sa silot. O akong pagkabasahon niya pa bersikulo din eh. Sarto.
Akong pagbasahon, niya last na niya nga bersikulo nga akong pagbasahon, akong pagkaibuskutan. Sa Roma Kapitulo 8, versikulo 9. Apan kamo wala diya sa unod, hinunoa ana kamo sa Espiritu, kung tinuod man nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diya sa sulod ninyo. Ang wala magbaton sa Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Dili kamatuoran nga ako Kristohanon pila na katuig. Ako Kristohanon nga naa sa usa ka sekta, nabilong ko sa usa ka pundok. Dili na tinuod nga Kristohanon. Kay ang tinuod na Kristohanon napuy-an sa Espiritu ni Kristo, no? Ang wala magbaton sa Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Awa magbaton sa Espiritu ni Kristo, forever siya sa iyang pagkamatay dito sa silot sa impyerno. Ang nagbaton sa Espiritu ni Kristo, wa na may tomorrow, wa na may ugma, wa na may future, forever naman. Klaro ang Biblia. Today and forever. Jesus Christ is the same yesterday. Wa mausab si Ginoong Hesus kaniadtong panahon gamahanan, maloloyon siya, makahimo siya sa tanang butang. Today, karon makahimo gapon ang Dios, gamahanan siya mo pasaylo sa imong kasalanan. Wa na tomorrow, wa na ugma, kay forever na, today and forever. Kung karon adlaw, kung wa ka makadawat ng Ginoong Hesus, mamatay ka, forever na ang imong sala. Wa na kapasayloan, impyerno. Wa mamasulat imong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Kay wa man si Jesus magpuyo sa imong kasing-kasing. Ya man imo dawata. Mao na giingon ni Ginoong Hesus sa uwan, nagsusi kamo sa mga kasulatan, kay nagtuo kamo nga kamo maluwas, apan dili kamo mo ari kanako, aron kamo makabaton og kinabuhing dayon. Why reliyon? Why sikta? Why buhat diha unsa diha ng mga pagkampo para malangit? Karon ang adlaw sa kalawasan. Forever ang imong kaluwasan. Forever ang imong kasalanan kung wa ka makadawat ni Kristo Jesus, wa ka motuo sa pulong sa Dios, forever ka dito sa impyerno. Ang Biblia nagisgot. Forever naman, hamay ugma pa wa na. Kay karon ang adlaw sa kaluwasan. Karon ang imong pagtuo, karon dayon si Ginoong Hesus nasayod sa imong kasing-kasing, sa imong una-una kung kinsa kao. God is all-knowing. Sayod siya sa tanan. Nining takna karon nasayod siya. Unsa ang imong una-una, unsa ana sa sulod nimo. O lamang si Jesus lamang ang gamahanan sa tanan. Ang tanan nawa magsalig ni Ginoong Hesus forever dito sa impyerno. Klaro makayo, ang wa magbaton sa Espiritu ni Kristo, dili ni Kristo. Bisag kapila pa ka magampo, kapila pa ka mangadji, kapila pa ka mag-unsa-unsa diha, kunwas ang Espiritu ni Kristo sa imong kasing-kasing. O mailhanan nga nabatonan nimo si Kristo Jesus. Na kay kalinaw, ingon sa uwan, akong ihatag kaninyo ang kalinaw. Unsa ma? Gugmapis. Ang wa mabaton na Espiritu ni Kristo unsa man. Nahibalo ba mo ang dakong pagtulunan karon nga Kristohanon? Mupatay silang tao milyon-milyon. Mga kriminal sila. Nabay gugma nila? Wala. Wa na sila magbaton sa Espiritu ni Kristo kay anuman ang ila kasina, ang ila gusto silang magpahimulos nan limbong sa mga tao. Hamay gugmaana na mga alagad man na sila sa yawa, mangingilad man na.
Mao na tinuod. Mao na ang daghan karon nagpakaingon karon ingnon. Giingon pa ning Ginoong Hesus nga nagpakamanulunda sila sa kahayag. Mura silag mga karnero pero mga lobo di ay. May nato sila mga pagpanudlo. Nagtudlo ba sila grasya? Wala. Nabay grasya? Nabay gugma nila? Wala. Pila ilagi panrep, pila ilagi pamatay. Ngadto ka sa ilang lugar hamay kaso dito hamay bilangguan way na nga preso. Moampo ra dito sa ila Supreme kay pasayloon kon sila makapasaylo ba ang tao sa tao nga mukuan nabay spiritual na forgiveness wala. Nini kalibutan na kung mga pasaylo sa imong igsoon pero spiritual forgiveness ang Dios sana nga maluwas ka kung mga kapasalo karon adlaw. Kung ay mga pagpanudlo nga unsa diha, mao na mga piki nagpakarong ingnon, mao na alagad sa yawa. Naibalo ba mo? Naskibuloy. Pagkaron ingnon sa yawa, saya pamilya, pero unsa man, dagan saya uyab, dagan saya girip. Mura pod ang pagtulungan karon, nagpugong sa pagpangasawa sa pagminyo, pero mga sekreto, no? Mao na gitagna na daan sa Biblia, it is written nga ang mga pike naglikay sa pagminyo nagpakaron ingnon pero nagpaka karnero pero lobo di ay sila nga manunukob. Mao na ang tinuod nga manggwali ang magtinuod nga magtutudlo nga pinadala sa Dios nagtudlo og kaluwasan karon ang adlaw sa kaluwasan dili ugma. Nabay tomorrow sa Biblia? Wala. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Si Hesus Kristo mao sa gihapon, kagahapon, karon, og sa walay katapusan. Wa si Jesus mausab, gamhanan siya, maloloyon, may gugmaon, nasayod siya sa tanan, way kausaban ni Jesus. Kay konsulaton, unsay gingon sa Biblia, ang binuhatan ni Jesus sa yesterday. Yesterday gani, wa pa nang kalibutan, mo nagistawag yesterday. Mga butang tinago, gisgutan sa akong basahon sa Deuteronomy. Akong itudlo, akong isgutan makadiyot ang yesterday. Hebalo ba mo yesterday? Unsa kaning yesterday? Ay, dugay ko pagpakli. Atong basahon kining yesterday. Mambo lamang ni. Sa Deuteronomio, versikulo 20, kapitulo 29. Versikulo 29. Sugdan nato pagisgot, makadiyot, kining yesterday. Kinsa kining yesterday, unsa kining yesterday. Akong basahon. Sa Deuteronomio kapitulo 29, versikulo 29, mauni gisgutan na yesterday. Ang mga butang nga tinago, iya ni Jehova nga atong Dios. Apan ang mga butang nga gitapayag, mao ang ato ug sa atong mga anak na sagyapon aron pagatumanon ta ang tanan nga mga pulong niini nga kasuguan. Ang sumpay na ini, yesterday, unsa nagisgot sa tumoy, today na ni, today, unsa man yung gitawag today? Apan ang mga butang nga gipahayag, mao ang ato ug sa atong mga anak nga sagyapon aron pagatumanon ta ang tanan nga mga pulong niini nga kasuguan. Mao ni gitawag og sakop nila sa hisgotan sa Biblia today. Sa atong mga anak, unsaon man sa pagpanudlo,
kining gipadayag kining mga spiritual, kining mga sikreto tinago nga sa Dios nga gipadayag alang kanato, alang nining kalibutan ha. Ang magsaysay ni kadto lamang mga dinihugan sa Dios. Kadtong may mga gasa, kay kun walay gasa, di ka gayud makamao mo saysay. No? Mao na nagisgot din nga ang mga butang nga tinago iyan ubang atong Dios. Apan, no? Tinago. Unsay gisgotan sa wan? Kining mga buhat ni Hesus kung pagasulaton bisan pa ang kalibutan dili kasudlan sa iyang mga pulong. Imagine, sa ato pa kung tinago nga ni, di pwede na sa tao. Kaya ang tao di magkasabot, bisan iskalibo pa siya magbasa. Di siya kasabot mao nga ang tinago gayon na sa kaniadtong panahon, mga buhat ni Ginoong Hesus. Pero ang mga gipadayag sa pagbuhat sa Dios ining kalibutan na alang kanato, alang sa atong mga anak. Mao nga i-discuss nato itudlo kung unsa ang gugma sa Dios, unsa ang kaluwasan. Mao nga karon ang adlaw. Karon ang adlaw sa kaluwasan, dili na ugma. Mao na nga kining kasaysayan nga tinago, taas kini. Wa pagod mahibuhat ang kalibutan. Tinago ko ni. Di ni para sa tao, kundi iya rin sa Diyos. Muna nga, alang kanato karon. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Karon ka na tao nining kalibutana, nining kalibutana pugka mapasaylo. Nining kalibutana pugka maluwas. Nining kalibutana pugka makabaton sa Espiritu ni Kristo pinaagi sa imong pagtuo. Walay ugma. Ang kaluwasan karon. Ang kapasaluan karon. Ang kaluwasan dili reliyon, dili pundok, kundili kang Kristo Hesus sa lamang. Mao nga ang tinuod nga nagapanudlo, nagapangwali, nagtudlo sa insakto nga kamatuoran pinaagi sa grasya. Kay kung grasya, gasa, way tumbas, pabor sa tao. Sama sa gibuhat ng Ginoong Hesus, nasa iyang pagkabanhaw, giadto siya sa kahiladman, dito sa bilangguan sa mga espiritu, sa panahon sa lonop, sa pagsakay ni Noe sa arka. Ang amatay man ang mga tao, mao nga nabilanggo ilang espiritu dito sa Seol. Mao na nga pag-adto na Ginoong Hesus, karon ang adlaw sa kaluwasan kung kamo motuog, nadala na Ginoong Hesus dito sa langit ang iyang mga bihag. Mao na ang Biblia na isgot, ang kaluwasan pabor sa motuo modawat. Dili ugma. Kung may ugma mga pagtudlo, piki na, mini. Kung may ingon na amo pundok, ang amo mo yung sakto, klaro kayo na piki. No? Mga lobong, mga lobo na, dili na tinuod nga karniro. Mga manulunda na sa kahayag, pero nagpakamalulunda. Pero kung klarohon, iya daya na sayawa, sama ni Apollo Kibuloy. Karon, period na si Apollo Kibuloy. Ibalo naman ko anak sa ulitaw pag ko dito ko sa Davao, gabi, kambugiro na si Kibuloy. Ang tanan mga born-again Christian sa Davao, may yung mga piki na. Ano yung mga memoro may una, ang amo may sakto. Nandun 75 dito ko sa Davao. Nakahiring nako kinsa si Kibuloy nga nagpuasa dito sa kitawag Prayer Mountain. Pagpuasa niya gigotom naman si Kibuloy. Midool niya wa. Ikaw akong pinangga, ikaw akong himuon nga galamiton. To sab si Kibuloy na Dios sa langit dito sa
third heaven, pero ami doon ni Kubuloy, atmospheric God. Yahawa di ay. Mao nga misimbas Kubuloy dito. Sa Prayer Mountain, yawa mo iyang gatubang, gidihugan si Kubuloy. Ibayo ko ana ulit tao ba ko 1975 dito ko sa Davao City. Gabi ka hambog na Kubuloy. Sila ra mo'y sakto, sila mga PK, tanan diha mga kuan. Mga Foursquare Gospel Assembly of God, mga born again Christian, mga PK na amo mo'y the best. Karon asan man? Period na. Mao na gingon pa miabot na ang punto siyang kinabuhi nga ang Dios nagasilot kaniya. Pero si Kubuloy na karon. Nagpakita na sa iyang mga ginuhatan nga dili gayud siya tinuod nga pastor. Kaya nga naman, nabe pastor magbaton og mga dagan armas, no? Mao na nga klaro kayo ang gisgutan sa Biblia nga daghan nagawali karon nagapanudlo tungod sa kasina, tungod sa palabaw-labaw, nagpaka manulunda, nagpaka karnero, pero lobo di ay nga manunukob. Ang tinuod nga magtutudlo, nagiskot kayo sa kaluwasan nga walay bayad, grasya. Amen. God bless you all. Salamat sa matag usa nakapatalingog. Ang Dios magadugang pagpanalangin sa inyong kinabuhi. Ako magapadayon pa sa pagpanudlo samtang buhit pa ko. O kadinis akong kagalingon, gihagit ko sa Dios. Kung akong itestimonyo akong kinabuhi, 2 ka oras di pa mauman. Kung akong mga katalagban sa akong kinabuhi nga kamatayon, daghan kaayo. Katalagman sa kadagatan, katalagman sa ilalom sa dagat, nganuman driver ko, 8 ka tuig. Pila ka oras, 4 ngadto sa 8 ka oras ko sa ilalom sa dagat. Pero nahinumduman ako permi ang Ginoo nga ang Dios nagtawag nako. Pila ka libo ka oras ko sa ilalom sa dagat sa 8 ka tuig. Imagine, pila ka libo ka oras, mga adlaw nga diha ko sa ibabaw sa dagat, mananagat man ko. Ang ako kinabuhi kunipon ang mga katalagman di na mahiyap, bangga, lunod. Ako habal-habal driver pila ka tuig, crash, bangga, pero giluwas ko sa Ginoo, lugayan ko sa Ginoo. Daghang katalagman. Mao nga ang Dios may sikreto sa akong kinabuhi. Karon ako gidasig sa Ginoo sa pagmantala sa iyang mga pulong sa pagpanudlo. Dili akong kagalingon, kay kung akong kagalingon, magdingkosyo na lang ko. No? Magpuyo na lang ko sa balay. Mangitag asawa nga tarong, okay na. Pero tungkol kay ang Dios naghagit sa akong kinabuhi sa pagwalis, pagpanudlo, mao nga ni ako nagahisgot kaninyo. Pinagis sa kalwasan nga walay bayad, grasya. Pinagis sa pagtuo. Kay kung mito ka, midawat ka sa isulod sa imong kasing-kasing ni Kristo Jesus, nga imong Ginoo manluwas, nan maluwas ikaw karon ang adlaw sa kaluwasan, wala na ugma. Kay kung magkadawat ka kaluwasan, ugma, mamatay ka, sunod bulan mamatay ka, forever ka dito sa langit. Awa na may ugma, forever naman. Pero kung ang tao mapakyas ining kalibutan, unsay gisulti sa Biblia, nainok man na siya, forever na ang iyang kalag dito sa impierno. Nga naman, gisalikway man niya ang pulong sa Dios, ang offer sa Dios ng grasya. Pero kung musalig ta, malipayon ta, nga mudawat sa pulong sa Dios, pinagi kang Kristo Jesus,
karon ang adlaw sa kaluwasan, karon ang adlaw sa kapasaluan, karon ang adlaw sa paghigugma, karon ang adlaw sa kadagaya sa panalangin sa imong kinabuhi. Og ang kalinaw na animo, di nakamahadlok unsay rumors diha sa gubat-gubat, unsa diha mga bomba, tungod kay ang kalinaw na animo. Kung ang Espiritu ni Kristo na nagpuyo nimo, kalinaw na di nakamahadlok unsay patay diha, unsay gubat diha, unsa diha mga COVID diha, unsang klaseng sakit. Way gikadlok ka na nato. Kaya ang tinuod nga nahigugma sa Dios, wala na diha kadlok. Naana sa Biblia akong gibasa sa miaging mga simana. Kaya ang tinuod na higugma sa Dios, wala ko kadlok. Tungod kay ang Dios nasa kasing-kasing, no? Salamat. Di nilang kukutob ang Dios magapalangin sa mato sa kanato. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen.